Straight to the point. Kunya lang taw-taw dato to isgutan tong dunay tao may gala nga ang iyang bukton tukob sa buaya. Sus, Ginoo ko. May gani ka naluwas to mga tao ra. Oh, naluwas na gitaon siya, no? Unya taon lang. Unahon, sa may ito unahon dahil kining buaya o kining bugas? Ato na yung pagtagad, mga sukintig paminaw, ha? Kay kinini ang maklaro tanay mga higala. Kung sa man tong kuha na dong, sige, ngilngiga po tong buaya haday, no? Sa man ato sa tong kuanon tong kuana or dito na sa ta. Okay. Kay aron nga ato ni masuta mga higala. Kay kwanto kana na ang nag-viral to mga higala kagahapon. Unya kinini ang may kinaluwas naman po noon, no? Katotoan. Kita naman siguro mo ato pero ako lang tong ibalik unya taon atong i-discuss ba. Kay doon naman ko yung mga nakoy mga punto nga akong isgutan ato ha. Katotoang tao mahigala nga gitukob tong iyang bukton sa buaya. Hesus, Ginoo ko. Pero kanang buaya ba yan? Matrain ba yan aday? Kay nakadto bitaw kog Thailand. Naay buaya dito gitrain sa kanang kwan, yan trainer. Okay man. Mungang nga buaya anak niya ang uga sa iyang trainer gisud dito sa kanang na ang buaya kanang kwan. Iya mahigalang ba sa buaya. Wa man pod kana. Matrain sa dapi sa kwan. In fact si Father Giovanni ba day? Kato manager sa kuan. Manager sa Sibuso. Iya man to mga higalang na-train tong buaya diri sa Sibuso. Ato sigurong balikan unya og interview si kuan. Kining Giovanni Romarati day no? Giovanni Romarati, kato manager. Diri sa may Sibuso mga higala. Grabe tong kuan na nga kanana nga buaya mga higala gi-train sa niya diri sa kuan Sibuso. Pero dito sa Thailand daghana. Yan na ang kamot sa kuno. Kana na ang trainer magngangar buaya na dili pakon. Pero kung hitabo ang mahigala sa may Sambuanga, sus, Ginoo ko paak ang iyang kuan oy. Dipaak ang bukton. Kuyawa no. Oh. So, sige kuan sa kuno debe ha? Bukton to, ang batiis to. Ang batiis dito. Oh, bebe ikansa ko no to gamay. Kani mo ni. Oh, mo ni oh. Ngano man sa ning tawhana, ang kining tawhana ni hingkuan siya. Ato lang blur gamay mga kagalaan. Kita naman mo ani wala ko lang analisaron. Iya ding paa. Kun mo gani sa ba kanang ni ambak dito or ni sud dito sa cage sa buaya. Ngano po sa tawon nga ni sud man sa dito? Ha? Nya pag sud kita primero pa dong. Di lang nato ikuan tong iyang kuan ha. Gikuan sa buaya. Gi kaon mahigala iyang bukton o iyang batiis. Sus, gi-attack yun mga kaigalaan. Kuan man ato ko ni sugod sa sugod ko nun di ba? Ang fireman ni Nims. Fireman is buaya Nims. Bisawa pa kining iyang pag-attack yun. Kitong kuan pa sa ba? Gipaak pang iyang paa permiro niya. Muragwa pa sa magliho kayo. Pero sige na sa singgit. Di lang natin pabati ang singgit na kay murag lain sa may pabati na pwede na mabati ang singgit. Sige ko nun. Kani sige. Audio dong, audio. Oh? Kisa ba ng bata? Kagubot ni sila. Sige na nung padol. Imbes na palayuan kay. Matrikir na buhaya. Sige na nung nag-alam. Sambuanga ni nitabo. Sambuanga si Bugay. Ang dapat si Dari apa? Grabihan ni hitabo may galaw Gamay lang ato sa ning kunon kay kani sus Ginoo ko kani may pagsugod ama o tara kana i-blow lang gamay Jesus Ginoo ko ang usapon na papak na sa likod. Noo ko mga kaigalaan. Sus Ginoo ko mga kaigalaan noon sa maning tabuan. Lisod siya ining cage sa buaya. Nung ipaak siya. Agay!
O katong usap po nung higala, iya pong gunitan tatong buaya. Ang balik lang sa siya. Pasayluan ako. Sus, Ginoo ko mga kagalaan. Wa pa ni may baw iko nganong nisulod ni tawhana ha? Nganong nisulod ka man din ha? Nga cage man sa buaya. Ang uban po mga higalat, yung mga hala, sige, video po uban. Nya kini oh. Siya lay, wa man siya sa lay. Kana oh. Lay. Wa man may kabaloon sa iyang gihimo lay, nga nisunod sa dya lay. Lay ha? Butan man ka lay. Lalay day nga Lulay. buaya. Butan man ka ha? Ito sa Davao, dako kay lulong po yan. Butan man ang alay, good oy. Di man namang unsa good siya. Ayaw niyo unsa siya lay ha? Lay, buhi lang siya lay. Tawagon na mo to among amo na lay, mong amo lay ha? Kao makalay, ayaw siya hilabtilay. Wa man may kabantay ming sunod siya dya lay. Sus din tawhana ang suod man sa Ay lang lihok lang ga, kay ko imo siya ikapulihok ko niya magkay balik taron jud. Gilak na niya imong paagang. Agad, Ginoo ko lay. Maluoy ka lay. Lay. Hala. Lay maluoy ka taon lay. Ayaw taon lay. Langga ano ning sulod magkadya langga. Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga buwa. Loy maluoy mo. Maluoy ka. Lay jalak ko jud lay. Ayaw na siya dadagasa lay. Lay ayaw na siya baliilay. Maluoy ka lay. Butan mo na siya alay. Langga ayaw na siya ikapalangga. Langga ayaw langgang. Ayaw lihok gang. Agoy Ginoo ko lay. Jesus, lay maluoy ka lay. Who's alay? Lay ayaw sa taong ka na lay. Diyos ko. Kuyawas buaya mo atak. Lang. Kitabang mo tawon. Kasi may nakaunin mo dong misulod na kaya dong kabalo mo ka na buaya siya dong. Ayaw lang siya huy dong. Maluoy ka dong. Dong ayaw sa huy dong. Ayaw sa ko na dong. Maluoy ka dong. Nga nung misulod na kaya dong. Wa may kabaluan na dong. Oy, yan. Inisulod mo siya. Wa may mo nabantayan. Ay, Lord Jesus. Oh, ayaw yun, gipaki ang paa na. Niambak mo na siya dire. Sus, Ginoo ko. Dito na kaya, abrihan mo. Yan, dili man daw mo sa kanyang manghuwa ka banda. Niambak na siya dire, oh. Gulo, Jesus. Dako na siya ng sulod. Gulo, Jesus, Lord. Lay, maluoy ka, lay. Ayaw na, lay. Tama na. Sus, Ginoo ko. Lay, ang nga na. Lay, lay. Siya, lay. Wa man siya sa lay. Lulong po to ko sa. Wa man may kabaloon sa iyang gihimo lay nga nisunod sa dya lay ha. Okay, ato ning pagtagad mahigala ha. Gamay lang kayo. Naay pulis nga naa sa area. Walang tanaw na sa sila gyud. Sus, Ginoo ko. Okay, si Giovanni Romarati ang manager ni mahigala sa Sibuso kaniadto. Diri ang mga kagalaan sa Sibuso do na ni buaya nga iyapod mga kagalaan nga gitrain. In fact ato nga buaya mahigala magunitan tong buaya ha. Na interview naman nato ni si Giovanni pero akong gibalik ron kay tungod ining aning sitwasyon na nga dunay gitukob sa buaya mahigala dito sa Zamboanga Sibugay. Ato nga pagtagad mahigala si Giovanni Romarati sa tong linya karon. Lahat ng tanong straight to the point. Yes, Giovanni Romarati, maayong buntag live taron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Good morning, sir. Good morning, Atty. Rovil, og sa tanang naminaw nimo karon may buntag sa tanan ya may katong tagaan may panglawas sa Ginoo protection. Daghang salamat. Kini ni ang Sir Giovanni, isip manager sa Sibuso kaniadto, ako mismo saksi. Nga doon na kay buaya nga gitrain ug katong buaya ha, dugukon sa mga tourist nato kay pwede nang magunitan, no? Yes, sir. Kini, sir. But kini hitabo karon, ako kang gitawgan nakakita naman gigay ng viral nga video siguro, I presume, no? Kini hitabo sa Zamboanga. Yes, Atty. Oh, kini ni ang inaning klasiha nga niambak ug ambot nganong niambak ni sa suod sa cage sa buaya ning tawhana. Gi paak yun sa buaya. Inani simbakog dunay mga hitabo inani. Unsa may angay buhaton so sa katawo nga paakon sa buaya? Og kato magbase ko sa estado nakita na to ato niya. Kato ba nakita to sa Cebu ba sa Zamboanga Sibugay ba? Oo. Suppose ato di ba ni ambak man to siya. Una ko nakita na to usbo na ang design sa enclosure. Ang design sa enclosure kitaan para na to siya sa buaya gid makagawas. Wala sa protection sa mga
tao ga mo testing iba mo parehato niya taon ba ni ambak. So dapat apil to sa design mo na sa habitat niya, apil na sa design. Now, kato yung estado ha, di ba, gipaka naman to siya, nagtukob naman to. Oh. Supposed to be, kato na nanaos palibot, or kinsay makuha na para di siya makadetrol, ila itong gidatugan. Gidatugan to lang may buhaya, so di siya makadetrol. So supposed to be, mapakan, sama na to sa kato, ulitaw ba to, bata, kay teenager ni ambak ito, ila pa to gidatugan buhaya, na dito sa kadetrol, dito sa mabali. Nga naman, yan may mga pulis nga naa sa area. Wa man po nila bisag pabutan lang ang ikog baka aron nga ma-disturb ang buhaya. Inani ni siya, sir. Ang usahay ko, sir, magdepende. Ako ni yung point of view, usahay magdepende, magunta. Lindot man tingali na, gato siyang kanon, kanang sana i-disturb ba para mabuhi. Pero, kuyawan sa dito mo pabuto ang pulis, kaya takibaw mo, ricochet, igo nananaw, or ang buhaya mismo, masamad. Ang bakwa to sa actual yun, okay, ubot mo, o yung manibang naminaw, datugan ito may buhaya para di na siya maka-detrol na isa yung ibinakid ba yan do ka TL Suluyo ba? Ako. Datugan to nagang tao na ibinakid. Dayon, kana, ang weak spot sa buhaya, sa based sa experience, kana mga ilong, hindi mo nahapak ko ng ilong yan hard object, buhi to. So ang ilong niya maoy, hard object may ihapak sa ilong? Oh, weak spot na niya. Base na sa experience na ko, sir, ha? Di ko mingon maog ginibuhata, pirmi. Base na sa akong experience, kaya naamot sa dako gapan sa zoo before, niya, umusod ko sa buhayahan yun mismo, mamuna kong buhato, muduol na ako ramang ipok yung ilong sa, kanabitang kita ka na siligtukog, ka na kawayan, na gunitanan. Ako ramang na ipok siya, matras man. Dapat, tinggan na eh. Kaya once gusto ka mutingog ka, naka-territories buhaya, pagkaon naman guga. Mo ba? So, kato ni ambak sa ito tubig, siya ang tubig, so mo tumaki ang buhaya, kinikaon na ni. That's our instinct na, mo attack din na sila niya, sila din mo pabers tubig ba? Pero kato, kinapakan man, kato na nanaw, ningo sila, ayaw gunitidong, dapat na ito, gunitang ito nagmayo, para di mo dito, labi na ang kamot. Iyan ang ibinakid ang kamot, makayam to niya. Ang nananaw sa dato, sila itong ilatugan. Kaya, wala sila kibawon sa akong pagdool sa akong tanaw. Nahadlok sad sila. Nahadlok sad? Kinang lang kitag awareness. Kinang lang kitag awareness sa mga animals. Ang kanang mga enclosure, karon ngayon mo mantaron, ato manggipalik ang zoo, ang karon eco-park naman. So, ang habitat tanan atong design, mauna na siya, ganaay, protection sa mga tao, sa mga giingon itong bunga, kanang inosente, inosente na itong gamitong word na ni, o badlungon, jadi ko sila makasuri kambak. Katong ilaha, kabanda lang sa inclusion na, diba, na-screen pa dong balik sa pan. Design to sa gagmukat-kat yung buhaya, mahagbo na sa balik sa pan, sa kagawas, pero walay design, ang tao mo tanaw, may mukat-kat, dili kalusot. Muna karon to ni kami sa kuan ko sa kanang Southeast Asia Zoo and Aquariums na train mo tagamay nila. So mao na sir ang kinang habitat mabitan na uban to nega magmusaw-saw dayon sa di na kong tingog kaya kuno na taka na niya muka na lang ko ba hilom na lang ko. So kasi sa duha kung ila pa tong gidatugan dito ka dito wa na mabali bata masama do na given man na pero ingon-ingon ga tabas-tabas sa iyang panit o nabalin mo kung digida mo kung gidatugan pa itong baya ha igatog din mo sa baya ito ni imo na kuhaon niyang kamot sa tubangan o gluya imo isaka so di na sa kadetrol pero bugat kung man na kayo kusgan man kayo og dili ka swito sa anak dili ka mapatuga-tugasad Sir Giovanni sakto kay kabanday ka na niya ito ni kanang di ba naayotay ka nang sa mga rodeo di ba ang baka tumba lang pero pareho na itong di ka mao di sa takatumba o sa tos baya. Kaya sa rodeo, doon na may technique sa baka. Sa pagtumba ang baka, kanang rodeo. Well trained po na sila, anak. Sakto ka na to. Mawapod sa wildlife. Muna kami sa wildlife, yung mga tao na assign diya o nagtrabaho diya, makibaw namin sa strong o weak point sa animals, muna makakontrol sa ni. So, muna, kung kinanglang kita na atay eco park or zoo sa palibot, matag city o syudad, para makita sila, makasabot sila, maka-understand sila all about nature or all about wildlife o gano'ng protektaran na ito ang wildlife. Mga pulis, gawa niya po sila kay practically sa man to sa ito akin ni Soto pero kay nahitabo naman to dapat nung sa ito niya naabit ito ka ng caretaker ba or handler siya mo guide baga
Panta ka ng tani kining atong datugan para di katuyok, birahani, bira ato ni alsaw niyan do katiil. So siya na lang imagine og ang buhaya na rin yung belly, wa na siya do ang balance, di na siya kilabot. So ang kuyaw anak ko mo death roll na siya. Kung makatuyok siya kuyaw ang mahitabo anak. Kana kabantay ka to ni death roll ang buhaya pero may gani itong bata wa mo go against di kuyog sa death roll. Kaya ni sana ni go against pa siya nangusog sa bali to sa dayon. Ya dili kay bali ra maibot ito yang bagtak pa abdig pa maibot din na kaya ang reason gud ang ipon mo sa buhaya sir wala mo gud sa kanang paragisi walay para magisi ba ang karne ba di ba para si iho ba hait ba ipaap niya moderator na siya para matangtang niya labi na kanang dagko pa niya ang iyang kanon di niya matuon para mapino-pino matuon yung isi mo sige mo sa buhaya. Pagkita lagi na ako dahil sa video ko iya may lagi mo detrol pagkatato ni detrol gyud ko iya may gini kuyog ni kabanday ka ni kuyog sa atong gipaak parang ni kuyog ra pod pero ni alkon rato siya dako po siya bali putol gito maputol gito mabalik gyud siya to maputol pisa-pisa gyud sa atong kalakiha. Iya sa to demo dito mong sa buhaya kanang detrol mo na sa ipaak niya mo detrol din siya para mapisa-pisa ang iyang karne gikaon niya iya din kanon. Okay, simbako inaning hitabua, simbako lang. Una-una, kining ato mga zoo dito sa Cebu karon. Ang atong Cebu zoo wala naman, di ba? Na-close naman to, Job? Inani ni sa to ni revive karon angan na ron dili na Cebu zoo, ang atongan karon Eco Park na. Mao gyapon ang location. Mao gyapon ang location. Mao gyapon. Mao gyapon ya. Pero gyapon padung mag-manage so far. Amo na ilang isulti. So anyway, ato sa giusab kay every 4 years ang kanang inclusion or habitat na say kanang improvements ba. Una ni guwa ng sisa kanang Southeast Asia Zoo and Aquarium. Siguro na siya kay mga bag-ong design, mga bag-ong discovery, unsa ang pag-handle sa habitat, unsa ang pagpahimutan ga tanan safety sa animals, safety po sa tao. Kato siya na siya safety sa animals. Pero wala safety sa tao kay pato sama siya maging ga na ay medyo sana kanang itong bata ba di kon ga pa ba na di mo rekay ng jikiat. Pag nikat-kat siya nyambak siya iya to lang masinakita siya sa salida. So mo to ni sunod siya which is sayop. So ang mo na dapat ato inclusion na butan to gamay improvement gamos isaka na sad siya nya naagud say kanabang text ba butang ba ga ang crocodile mo ni ang behavior mo ni sila tanan naagud na siya kay para idiknagi side ba na mo ni atong game ron sa Eco Park na to dayon ang atong buaya sa una katong gitrain nimo nga buaya diha nga pwedeng gunitan hain naman to karon. Sir, ako ka sure sa full story sir og asa na ang lasong na dunggan dito kuno sa kuan dito kuno sa Negros ilang gida dito. Then sa Negros gibali na po sa laing part sa Negros dire na po sa may Bacolod area. Mo ila sa kun balaan sir. Ako kibaw na kung asa jud asa na ron siya buhi pa ba taon to. Giunsa man to pag-train nimo, Job? Giunsa man to pag-train nimo pagkagamay pa gi-train nagsugod nimo? Negative. Pagkabot ako sa fasilidad, sir, maldito kay do gali mo sa napangag ko sir kay basta mo agi lang ka mo hambat nito. So, amo na ako pasabot ato ni Rufil, if ever kibaw ka sa characteristics sa hayop, makatanaw ka countermeasures so say buhaton nimo ga para asa yung weak spot, asa yung ganaton imo gisa makuha. Dili na sayon pero ginana na kung pagi ako. So inani kung kamao pa ning bataa, pagpaak sa iyang paa unsa may buhaton iyang bunalan ang kuan, ang ilong sa buhaya? Inani niya to ni. If ever kibaw pa na siya sa rules sa buhaya, unang-una di gito sa musud dito. Una, of course. Musud labi na nas tubig kay bisag gamay ra ng tubig igo na mula pa sa iyang lawas. Ona na plus factor na niya. Yeah. Moto ang ako na ikasultis tanan if ever na buhaya man naaman mama sa dili nya di mo assign or train personnel about an animals ayo na sa daw mo dool kay may tabong gud na gud ang musafir ana ang fasilidad man dayon. Ingon nila pasiran pero di man na mo solusyon. Ang solusyon dia is tultian to sila unsa mayo i-improve. Job, kini ikaw may suito ni buhaya gyud Job. Kini buhaya reptile man siya, no? Reptile man bilong man sa reptile. Now, ang akong question, dili ni amphibian reptile ni. Makapuyo siya sa mama, makapuyo siya sa tubig. Asa may mas kusgan siya kana nasa sa tubig o nasa sa mama?
Nasa sa tubig, sir. Ito na nasa sa tubig. Tusgan kay siya, abtik siya. Iyan na mo, Panginoon pa, iyan na ng kalibutan niya ba? Bisag igo lang tubig mo lang, mulapaw-lapaw lang gamay niya, no? Nga dili kinaglaong nga tubig. Bisag mo, para ito, mabaw man to. Kutob naman to siyang buko-buko, maklaro man na to. Pero wata kibaw sa tumoy ato niya kung laom bagdili. So, may gani walay laom. So, kato siya, more sa niya ito ikasulti bustanan sa datong taon-taon o sa mga offices involved baga. Di sa nato pakasadon dayon ang pasilidad. Ang intention sa pasilidad, ma-rescue ito ngayon pa at the same time na mga tao kasabot sa animals. Ang ato lang usbo na ito niya, para na ako rin yung personal opinion, kato lang iyang enclosure, butangan to siya additional ga height, wa itaw makaambak maunsa man sagunsa niya ka kuryoso di siya makasud sagunsa niya ka badlungon sagunsa niya ka sadan derogative ng word ng ganito di siya kasud dito tingali kini mga facilities inani nga dunay buaya butangan gyud lifeguard lang siguro gyud kanang tangan gyud kog caretaker nga naa kay simba kog magkinaon sa dunay mga tao ta kasabot sa utok ba nga mo ambak na uban nga ganahan gyud mo adto ang uban tali mag vlog panang uban wa ta kay baw. Inani ni siya ito ni. At kada facility, lain na sa set up. Ang ato ang zoo kay interactive man. So, di-train to na mo ni bisan kinsa makadool, may problema, di ba? Nasa animals, na-train lang siya sa iya yung handler. Kato, sure ko gananan si handler. Sure ko, di mo namin tabong handler. Lagi na siya caretaker diha. Ang problema lang, masindagkan iyang gigamit, daghan iyang gibuhi sa Osaka area, kung kita sa full facility sa kadakada. Ikaduha, break time ba ito niya? So, dagang factor yun atong kintahon na niya. Pero sakto lang imo, naagyo siya handler pero may good unta. During kanang open season, ma-open na sila ba? Open hours na nila. Pero, human as we are mo na, manghihita, mag-CR mag-ngaon ta, mag-break kita gamay, naagyo na siya. So, para to prevent, medito may tabo, sa bisan asang facility, pumuyon mo sa suggestion, para na mo siya na saan lang mag-story ato na yung mag-dis kay hambog kuminaw baka na-train man taon bito ang habitat so mutawag yung magtawag kamao sa habitat ayaw nang adi na ni okay na ni kitaas na ni ayaw di ni nana kay mutuwa sa dili kanang buhaya makakatkat na up to 40 feet makakatkat kahoy na na dili sir kanang kato screen kay masuot man na iyang hooves iyang kuko ba makakatkat to siya to mao ba kanang kamot ba makakatkat na siya nagtuon mo man isulti sa di nakakatkat ay kay bugat buhaya gudan di nagkasaka may managtuko so di makasaka sila so mo na ang design sa facility niya na sa enclosure na sa Dublin nabisay kadang kita kasi enclosure na di ba padung sa sud ang kanang tumbas sa wire ang purpose ato niya ikat-kat niya mahimo sa kuan baka mo hang bitaw sa mayo so di na siya kang pwersa hagbong sa balik sud okay to siya sa side sa animals. Ang tikas side sa tao, wala. Kaya once makatungtong ang tao to, mag-diretso na siya kambak. So, motoy ato i-improve. Mo nang kumahimo, sir, ako, sige mo ito pangamuyo, ganaan dyan dato mo investor sa Cebu City or Cebu Province ang himog facility ginana. Sa purpose is to educate everyone about nature, gano'n itong protektaran. So, kinanglan sa tagamay, sir, baka ng so-called bitaw, sir, knowledgeable or expert ba sa maong fasilidad unsay design buhaton para safety sa animal, safety po sa mga tao niya may dukar ang mga tao ngano nga itong protektaran ang wildlife kay sama ng bitin sir kita gibitin patyon dayon niya ang dili kita ng bitin gani inay venom niya ang venom duha sa klase sa kunibalaan kanang mo pud ibong pan baka nang hemotoxin o neurotoxin so napagibag ko na discover sa naa so muna ang ngayon kita butang nang gina siya mga precautions niya nagita gitawag ato na sa fasilidad pre ato nagita na sila kanang do and don'ts gani isod kanang mo na pwedeng mahimo nimo sa fasilidad mo na dili nagina siya gud kini unsa na kakuyaw una pa sa release kini mo aya dili din mo lamoy og tao job unsa iya pisa-pisahon kaniya usa sa mukaon inani ni sa ato ni ang iyahang characteristic mo ni kung kaya gyud kanyang tukbon ga as a whole tustong ka kanya dito tustong ka now kato siya kung estimate ato kung dito 12 15 years old mo buhaya dito niya makaya tawhan nagton pero gawgan to ni mo let's say full meat bitaw let's say 10 kilos the full meat with paa na sa baka ba na kaya akong tanaw kaya to niyang kanon kaya ang
buhayas ko tanaw, tambok ka ba dyan? Healthy ko siya. Kaya makita ni mo healthy siya. Kung yan, di pa sa liog, dako, maragigwiter, apil ng base ikog, dako. So, healthy ko sa may isang pagkagam. So, ang handler ato niya, ang pasilidad, maayon niya pagkagam, take care ang animal. Ang toa lang, ang inalang improvement ng gamay at ang inclusion ng usbon mo nang pasibot mo ganiha to niga every 4 years naagi na sa improvement ibutang unsay ang i-improve unsay ang ilisan unsay ang buhaton. Job, kining buaya Job, attack sa tao dili na siya mo wisi-wisi dayon kay mo naman to nag-urong ra siya. Mao na nag-urong siya kay kuaman siya kanang captive man. Pero wild pa to siya pagpaka to ditrol to dito. Amo ba? Okay, wild man siya. Kita man siya, naman siya sa inclusion. Naana dito siya, galawgan siya. Na watakibaw, naana ba ito, ako pa niya, kanyang panaghapran niya. Watakibaw, gilawgan doon siya kanang buhi. Niya. O busog baron to siya. So, iyang buhatan, lupugno na to niya. Niya, ang karakteristik sa buhay, ilang pat yun, ilubong nila siya sa ilang tubig ba? Ato siya mo, ditrol. Pero gutom juga siya, ipaak niya, ditrol na dito na yun para mag-ilog na sila sa bit yan nakuha niya butanta. Let's say, awag ko mo tagisultig pila sa kabok do. Usara to siya, mo to yang baby nato. Kay daggan pa to siya pagpaak niya, ditrol to dito. Okay, di siya gustong ilugan. Di gustong ilugan. Oho. So, katong buaya ha pananglitan to dunay tao dito nga iyan ang gitukob. Kung itsahan to og karning manok or itsahan to karning baboy or baka, posible ba nga buhian ni ang tao kay mukaon sa karne? Para na ko ito nila na sa 90%, 10% gadili buhian. Nagpaak naman siya. Ang buhaton na ito niya, doulon to siya, but that ugan, isa yung kamot mo, nagbinakid, yun kita ka nang binakid, bidaga ka nang on your belly ang tao. Apil na yung lubot, so di na sa kalihok, iguman, mo to ngayon mo, ipok ang kanang iyang ilong, mabuhi to. No choice naman siya. Kuan man god, ikaw mismo naka-train kay. Giun sa to nimo pag-train nga job, wa man to di man to ingon nga baby pa nga buaya pag abot nimo dako naman to daan. Giun sa man to pag-train nimo sa Sibuso. Moto, giya naman na ko sa gitano na witness sa kung tanaw sa Sibuso, iyang pananaw di naman siya maayo kayo ang usa ka mata niya poor naman. So gipapil na ko niya ga di ko threat. Dili ko kining predator ba? O niya akong gianan siya kada pakaon akong taghuyan sumudool akong ilaw niya ilaw ginakong kamot yun so ako na itunol din niya ba dili na siya magudgukod so nadugan na nagunitan mo to pag ingon na ako magunita na daghan gyud mo to na para mo to akong giamit akong pamilya akong wife na ko ato de Rubel kuan man agriculture graduate man sad so nakasabot siya sa rolling board so ato na mga bata, anto dan tanan lagi disunod, anto na mga zookeeper. So, kay kuban ato mo magbahadlok jud mo. Iyo pwede na magunitan ng buaya. So kato gigunitan ng buaya sa mga tao. Unique man tong buaya haton diya. Kay kato mga buaya sa Thailand lahi pa tong ila kay trainer ba ukab ang baba sa buaya mo pasud yang ulo di man mo paak ang buaya. Okay, ani mo paak gyud siya. Mo paak gyud basta matandog ng kanang iya si dila kanang iyang enclosure sa dila ba. Matandog na bisag matuwa nagsingot ron sa baw siya gina siya basta matandog to pero dili kito matandog tamo na warang ngar gid siya kay na tame naman siya mo na karakteristik sa baw ayaw na ko masabot nimo kabantay ka to nimo ilang kay ngadto sa Thailand di ba kabantay ka dito kita sa Thailand nga nagnganga ang buaya gisud niya sa trainer ang iyang kamot wa man paaka o gisud niya iyang ulo wa gyud mo paak unsa man nakaila ang buaya nga trainer niya na or naalang gyud say kuan nga giunsa sa pag-train. Inanin siya to ni. Mo nang masabot kung kaila kay bawo ka kaila ka sa characteristics sa animals or animal makibaw ka sa strong of weak kani karakter. So mo to siya kibaw man sila gamunga siya di naman siya agresibo kay kuan man kanang tawag ni kini gi-train naman sa tao giduol man sa tao. So di na kay sa inanak agresibo mo to ilang pangangahon kabantay ka antanan gada og hapak gada ang ratan. Nakipicture nga gibutang ngani. Nakipicture nga gibutang kini ngani Thailand kita man giko ani. Nga inganga ang buaya ang iyang ulo sa trainer gisod dito. Wa man paaka. Ngano ka na inana unsa man na train siya nakasabot siya nga iyang trainer na or nay mga techniques ana. Bisag kinsa ka tawo mo sud sa iyang ato pwede. Pero mo lagi ayaw yung tandog ka na sa ng corner sa dila kay musira gito basta matandog na.
So, kibaw ka sa characteristic sa animals, kibaw ka kanang sa asa mo atake, kanang sa di, unsi ang ngayon buhaton, unsi ang ngayon dili buhaton. So, mo na siya ga, og natin pasilidad, importante ginagayo natin zoo or eco park para ang knowledge basta nanda, ang education side, ma-control ginato, makibaw gyud ang tanan, dili kay buaya ra, halos kumay mo tanan. Job, kini ato mga kasi ang ato mga nahabilin din sa Cebu, di ari sa Talisay na ay Crocolandia diha. Dito sa Carmen na aputoy Cebu Safari. Kanang gibutangan sa mga buaya diha sa imong tan-aw kanang facilities, safe ra ba? Para nako sir, okay ano. Ang kanang mga buyahan na lugay na diha, kibaw na sila, nana sila kanang human kan ba kanang word gamitan na kanang nakuha na sa mga tao ba? Ito na nga human interaction, so, nakabantay ka na tornega, manglaog na sa Talisay, di ba ilay butang og stick, nidako ka na sanan, nila pagulos tubig. Okay, og wild pa na siya, iguwa sa tubig, mura nag-rocket, parang kusog yung kinasanan siya para makuha na iyang prey. Pero kanang sa naanan po nakuha na sa human interaction or human intervention, pakibaw na siya, pagulon ako, palakon ako ni, ihatag rebitag yapon, mo na hinay na sila mula ko. Pero sa wild pa na siya, naka sa edge sa riverbanks or something, muguwa na mura nag-rocket pas-pas kaya na. Kaya makakita ka sa nabitang sa Nile or any river in particular, muguwa ka na sila kalit yun, ambush yun na sila, di na sila yung mapakita. Ambush yun na style, no? Ambush yun. Mo na hitabo dito sa Mindanao, kana bitaw na ay river sa Mindanao nga, kwan? Dako nga river diha? Katong Agusan? Nagkaon ang amahan, nagkaon ang amahan, kita ang mga bata in town, nagkaon lang papas buhaya. Tukob, So ambush ang ilang style? Ambos yun na, kay ilang na, di magkukapas yun, di ba mo ko sa kong strength, so muna ilang style, ambos, mag-inom, o naka sa edge sa riverbank, bunuton yung kanyang galit, umaksap niya, abutan sa scorita Sige Job, gamay lang Job ha, napakidugang pangutana, standby lang. Straight to the point. Atong balikan si Giovanni Romarati, ang manager sa Cebu Zoo kaniadto, sa may nag-train atong buaya nga pwedeng magunitan og tao, hasta mga tourist magunit. Unique to nga buaya, kay ako nakadto og Thailand, di man magunit ang ubang mga tao. Pero mga nga ang babas buhaya, musod ang trainer, ito akong ipakita niyo sa picture, okay ra, dili mo lock. Pero katong iya kan Giovanni dito sa Cebu, kay makagunit hasta mga higala ang mga tourists. Primero, Giovanni rin makagunit, sunod iyang pamilya. Sunod ang mga tourist makagunit na. Unique kay ito muna nga akong ipangutana sa asa na ng buhaya haron. Ambot ang tiger na nga, kwan, na-train mo sa itong Giovanni itong tiger, no? O asa na katong tiger. Batunahon taning buhaya. Balikan tago itong video kadali names. Ang buaya di ay, matupan Giovanni, kung daghan pa ni sila, may gini kaysa, kini nga kids ay usara kabuk buaya. Namo sa nga kids, susub daghan kayo. Kay natunong pa nga daghan, posible nga tabangan siya. Ibalik na go names, gamay names. Katutuang pagsugod names, katong kuha names. Katutuang wala, ayaw la, katong usa, katong, wala siya giwisi-wisi, pero nagsinggit siya. Nagsinggit siya niya, ang giingon sa mga tao dito, ayaw glihok dong, katong, sige, padayon, forward. Forward. Sige, forward. Forward. Kana napita dia. Kana ha. Kana makita siya nga kwan. Okay, blow lang gamay ang pagkakita nga kwan ana. Okay, kana blow lang gamay ha. Okay, Job. Kini hitabo Job. Agiinan sa ayaw naglihok. Nakatabang ba nga di sa mulihok ikaduha? Ayaw singgit kay matod nimo kinahanglan hilom lang pero kini sa di man mahilom ka kay sakit na magino kayo sakit na kayo unsa man dili man likayan nga makahila ka o makasinggit ka unsa man gyud angay untang buhaton Job back to you Job ang kanang part sa napakan kung ako ana niya given man ginamo singgit mo sa sakit kay sakit na lalim ya ang atong buhato ako ato niya naa day ni sunod dayon mo to dat uganin siya. Natugan siya, pero ang pagduol ni mo niya, ayaw sa splash o mayo, kaya ang resulta na niya, magduda ang buhaya, gana na si kailog ba? Kailog pagkaon. So, mo attack mo, duol ka niya, kana with caution gyapon, naagipon kay tumong, imo siya makontrol, pero siya di siya makaingon ba, ilugan pa na? Kaya tanawan singgit daghan kabantay ka kano sa likod Job kato sa likod sa buhaya na akong tanawon ha sige names freeze ko no repita names balik ato kato nga picture kana na isa lalaki sa likod murag gusto niya nga mag splash ya sakto ba to yung gibuhat or sayop to yan siya
it takes to tango man na nila pa. Ato nang tanawon pag plus ya basin ko yan pagtanaw ga mo attract ang buhaya og laing samok madisuro buhian niya ang frame posible sa da. Pero wa nagpasabot gadi sa mobalik o atake labi dig tanaw niya dega uy wa man ito balik kong ito niya. So ang maya taton niya kay nana mas dool ni tawag sa dagang tao ilan datogan tabunan nilang mata pero di sa kitag asa na unsa na palibot. So mabira mabunot nimo ang katong biktima. Now if ever gitatangag ya mumurtok ngayon saka yang kuan niya yang ilong tanin dukdukon nga to. Or ito kung ako business sa ako ang experience pero tamas mong ingon nimo usahay gud para to makaro mo ginato ga ang palibot sa maong sitwasyon wa gud sila yung knowledge or know-how sa pag-control sa buhaya. Gipaabot nilang tag-iya. Actually naluwas siya kay naabot ang tag-iya. Sa to pa. Pero ang question lagi, what if layo ang tag-iya para to dugay na abot? Og dapat sila yung kuyog, dapat sila yung kuyog buhaya dagas duol, tulo ba? Ilog mangilos kaon. Guhay na itong bata. So kung pag doon mo na basta naag gani kay buaya dapat adyo kay full bitaw kanang ratan ba naag yun na pinmistupad handi gina siya kay in case of emergency nato niya naadyo kay magunit yun naadyo kay magunit mo takabantay baka mo dool may before magdag yung full pag kadugay mo dool may di na may magdag full pero handi na mo full if in case of emergency kabantay pag ato ni Rebel iba natin Marag Island galingin kaya gibutang na mo kahoy mo to sa purpose if in any case emergency na gid kinanglan na amo to maprotekta to na mo pero kaloy sa Diyos in town may man taon pagkakuan to nato na train magyud mayo so far wa magyud taon to siya nang aglain gyud sa kinsa wa inani nga nilak na karon wa naman ipakita sa video giunsa pagtabang sa tag-iya ikaw panalitan kay ba magyud kong kamaog ka na job kay nakatrain ko katong buhaya o ikaw may nagtabang ani unsa may angang buhaton ani mo to sir isaka nimo ang TL sa tubang agloyo mo rin so tanan sa siyang belly na wala say balance so di na sa kaditrol yapa ko na ko ang tumoy siyang ilong. Di gimada ako pas kita gamay ang mata. Nga siya. Gamay nga niya, di makuha siya mabunlot na to. Ya ang igbunlot na to tabunan gyud ang matag parapton. Nya maganam-anam na sa tagpahawa po da nam-anam ga makikya sa pud ni rescue kay basig ang mo rescue mo na siya may mong biktima noon. Sa na to undo siya kay anana ra mo gyud akong pagtan-aw sa pagkosboy based ako experiencer. Kana bang simbako ba lang? Kini bitang magsursuri ka ng Cebu Safaris, Carmen, Reganis, Crocolandia, ora na bitaw. Emergency ba na nabulasot magka ka nataga ka dito. Nya simbako kon bitaw kana at least kamaon lang kita mo kan ang weakness sa buaya, ang mata, ang iyang ilong unsa pa? Ilong mata kana. Nya iyang kamot imo isa para wala siya balance. Kay bisag kitang tao. Tag unsa pa nimo kamayo mo sumbag, kusog basta mawagi mo balance. Okay, footwork. Mawam juga wa naman juga as in useless juga. Ako example ni motor niya kabantay kas mga boxers ningon sila dayon ga gusto gid kumo niya may kay footwork so meaning dali sa maka-shape siyang balance dali sa makalihok dali sa makaporma makatira ni sa may angle sa jab or cross or straight ba yung buhaton o sa nasa animals kato siya kung ato pa siyang gikuha siyang balance pag gumawa natong giisa di wala puyo na dito siya so next mo ba to tabunan niyang mata ugan sa dagang kay dagang tao to ni pagpasabot ba let's say patulo ka tao ba to inaada to niya ato rin nugdokon to mo isang ilong di gyud mada ipok na to gamay ang mata para iya tumbuyan igbuhi na buloton tong tao tabunan na sa dupanapto ng mata sa buhaya anam-anam og pahawa dayon ang tanan kini ang buhaya gud ato pero ni detron to siya pag detron niya laluya siya mudagan na sa another hour and a half or 2 hours para mo regain sa siyang strength. So, poto, maluya na siya, maka-adjust na ta, mga pawa na ta. Kung ako ato. Pero muna ako masabot ato na igsod yun untas pasilidad, naagit tayo mo orientation, mo ni atong buhaya, mo ni siyangan, mo ni karakteristik, mo ni buhaton, mo ni ang dili buhaton, di ang buhaton, naagit na siya. Sige na lang, briefing yun. Kita orientation ay breaking niya.
mo to game mo to sa sa zoo before mo to kaloy sa Diyos in down wala gyud na pakas buhaya in down Katong tag-iya ining sa Sambuanga, kining buayaha karon nga atong gisgutan. Ang tag-iya nagdala gyud og dakong kahoy, nya pag-abot niya didto matud pag am-aman ang buaya, mao tong nibuhi kuno sa biktima. Mupatuo ra ba gyud ang buaya sa tag-iya kung am-aman or naay panahon nga magpabilin gyud iyang tantrum? Nagid ng panahon na labi na kaon na guna anim guni kining wildlife tulo ka senaryo ga mahimo sa maldito mating season hunting season o kinsa alpha Aha. ya kato nagkaon naman siya so yung na ilugan ako ani kaon na guni na hunting mo na nasod kasi hunting ground ba so mo ra ang panahon na So isog siya during meeting season kay mahadlok po sa mailugan mao gihapon kana number 1 May alpa gusto mo si alpa ako magkaupas sa nang bay so isog sa padabita kaduha ug nasod ka sa territory ako ng territory ano ni amin sa dire ilugan mga territory niya mo nang atakon ganiya karon pagpaak niya oy madutam day ko ni kaon man day ni aw kanon ko ni so mo tabo mo nang tanang fasilidad ato ni Rufel ug mo yun onda naaman si Renier gamot kailan ba ka na Renier sir mo man ay among kwan sa crocodile yun maadto na nato dito ma-daisan siya ba unsay ang i-improve unsay ang buhaton ma-okay na yung fasilidad kay sa akong tanaw yung komentaryo ba padong na inon taon sa tag-iya ba which is ang tag-iya na in good faith yun na yung tumong paidukar ang mga tao makakita yan tanang tao magkakita buhaya kay kilibito din sa mua sir kay bata kung itulo ang buhaya ang gitulo nagbarong man so wala nila kibawon sa buhaya basig congressman to asang buhaya naidaghan sa congress ingon ako ba grade 2 pa man grade 2 pa ko itudlo ko ng buhaya ang gitudlo ko to mga barong ito na di mao so mo nang kinanglan kita na facility para may doktor sila makibaw sila sakto dili kay sa National Geographic na makita niya what if na sa internet wa sa Netflix wa tanan so di kita makaton katong nataw-tauran og lak sa ba ang paa sa victim unsa ka kadako ang damage nga na angkon sa victim ato depende na sa pressure sa buhaya unsa sa kakusgan ug unsa sa jaka gutom atong panahon na kato dili jud kay sa gutom kay gutom pa kay siya pagpaak dito Kaduha, kung nasi kuyog, dito sa dayon, pero ako'y dagag chunk meat makuha. Mao ba? Kato siya, nagtanaw sa buhaya, busog man. May lam gini mong healthy sa buhaya, kay tanawa iyang papangig, dapit ubo sa liyo, gani, tambok. Asang base ikog tambok. So, may ito pagka-maintainer sa tag-iya o sa caretaker. Kato lang yun, nisod lang yun siya dito sa facility or sa enclosure, dito siya na diferensya dito. So kining buaya ha presumably basig bag-ong gilawgan butang ta busog ang buaya. Pareho ning python bitaw tapulan man kay ning kaning kini bitang python, no? No. Og makakaon busog siya bago nakakaog manok, mugluko lang. Mura lang dili lang siya manghilabot. Kining buaya panatag busog kayo siya, manghilabot ba gyapon? Nani ato ni. Mao ni ako masabot ato ni. Kinanglan gid mo underdog training, kinanglan ta makibaw gid kay bisag atong naked eye makasabot ka naman tanawa. Ang imong example busog ang buhaya kay bagong gilawgan. What they sure ug katong imong gilaw sufficiente na ba to ga matawag busog sa buhaya? Imo lang nalawgan pero wa kay di kita kay ingon ga busog na ni siya kay ang full lang gid baka sa ato pa busog na gid kay ato mangingon busog na ni kay ato namang gilawgan bago pa pero wa ta kibaw ga kuan ni siya kanang kuwang ba dito ato nang pagtuo mo nang kinanglan tagamay ga na knowledge na niya og expertise ga makadetermine gid sa busog og dili. Okay, presumably ato i-presume busog siya. Og naay tao nga naa sa iyang duol, iya bang kanon? Posible yang ang characteristic sa buhaya gud yan ang paon, yang pakon ba? Yan ang ilubong, ilang tubig para abot ang gutom yan ang lumdumon. Daghang hindi mo tuon ako ang istorya pero mao gani tinuod. Ilan taguan ibutang sa lapok, ibutang sa iyang cave. Yan ang kanog balik po sana igutom niya ba yan ang balikon. So iya gyapon asang patyon gyapon niya iya nang ibilin mura nagtawro gyapon nga ibutang sa ref na kay nya gutom mo na atay kuot-kuot. Sakto to ni mo ibutan na presider ba balikon niya pa ni maginana ba. Nya kung pa mo abot ang tag-iya, kung pa makabot ang tag-iya na posibilidad niya kunis-kunison dito sa buhaya.
katong pag-detrol niya mo na to'y purpose. Mo ni detrol na to siya. Kunis na to siya mo to niyo kunin mo ganiya. Swerte ni bataa kay ni kuyog sa tuyok. Oo. Kay ni go against ba sa tuyok, balik ni sa putol pa to yang paa. Oho. Okay. So kana katong atong tiger diha sa Cebu, so hay naman ron. Namatay na to sa edad kay tigong mga iring pa family. Di man na sa mabot. Swerte na kita sa nabot sa to idara kay na pulyuhon man to siya. Pila man edad atong bugat? Nabot sa to idara. Pila edad atong bugat? 12 na, 12, more or less 12 years old, mga 11 something. Okay, 12 ang... Mga 11 years something. 12 ka tuig, mamatay na ng tiger? Kasagaran, bisa ganyan ang iro. Ano man na, pagsara kay mula pa sa naga. Kay mo man lifespan na ragid niya. Kanin buaya? Kanin buaya, o sa may lifespan ani? Na, maabot pa na 100 tingali. 80 ba, 80 to 100, okay pa na sila. Dugay de kanin buaya, no? Basta may lang, mo na siya to, mo na siya twist. Ang kini mga wildlife or any animal in particular, labi na ng reptile family, kung naa siya sa enclosure or in captive, taas porsyento gamot, taas yun ang kinabuhi. Kaya wala man si predator. Wala si predator, wala si kompetensya, iyang kaon, sige gatag, ang iyang health, monitor, ang iyang tubig, ilisan termi, so mo nang taas siya, kinabuhi. Pare sa wild, usay di sa kaon for let's say 1 week, 1 month, di sa kaon, gaway predator yung nadakpan, wala sa kadakop, so mo nang mamatay siya. Kung diri sa captive sa tao, mabitan na ato niya ang rules o laws ba. Naagi na siya ups and downs, naagi siya kanang pindot o dili. Kaya may man sa buhi ilang ginas pinayahan. Sakto na. Sa panahon sa una, ang mga tao di pa yung nanikadagan. Karon puno naman ta. Nag-anam ta kadagan. Atong yuta, maurag yung kadaka. Bisag mahingo pa na sila. Reclaim na diya. Pagli yapon, di ginamaogid ang area. Kita, nagsige lang gutag okay na wag kita kibaw sa animals kung okay na ba niya mo na ang uban sa kabantay ka to ni kanang nanan na mingle sa mga tao ba nagtubo na sa mga tao pag i-release na mo sa wild ang una niyang kontra diya ang iya mga fellow breed so di man siya teritorya tupat yun siya sa katong daan dito nagkulag aksidente dito gawas otherwise kung ang naas palibot at siya dagsambay niya ay mungkin dito sa laki may chance siya ganun sa pasyon. Pero may bisag gani imong gido usa ka laki sa 20 ka bay niya ang imong gibutang laki gamay pa may chance pa ng kanon sa bay. So mo nang kinahanglan jud knowledge, kinahanglan jud na kay baw sa animals kanus Asia niya unsay ang characteristic kay para ato gyud makontrol para ang next generation makita pa. Okay. Sige Job, salamat kay paghatag panahon mo sa DYHP o sa IFM. Basta ikaw Tony Rupil, why problema anytime. Salamat. Pwede ko mo shout out. Pwede ko mo shout out Tony sa tanang tao. Lakip na nimo si mo makigalaan. So nung ko daghang kay nga atong tabangan mo lambo ang fasilidad ron diri sa Eco Park. Atong tabangan. Dili lang gobyerno lang apil ta mga private sector, individual kana mga tao kasi bawo ko to ni daay daghan kay sanang breeder sa animals ron sa Cebu City o Cebu Province. Atong tabangan mo lambo ang Eco Park para kun pohon makasabot sila nganong kinahanglan ning tanoma nga naglanan ni hayupa para ang atong baha sa makontrol sa dato. Okay Job, salamat kayo, may buntag nimo. Salamat din.